igsuon sama sa gihapon. So ni ata araw sa tawag na pagpabot sa pulong sa Ginoo. Higala ang pulong sa Dios o ini ang pinaka-importante sa ato nga mga kinabuhi, mga kaigsuonan. Ay matod pa sa Biblia, sa Mateo 4:4 nga nagaingon mga igsuon na ang tao dili mabuhi sa mga panlaman kundi ang tao mabuhi usab pinaagi sa pulong sa Ginoo. Muna nga ning kahapon mga kaigsuonan, mga kagalaan importante di ay na ato ang madungog, ato ang mabati ang pulong igsuon sa Ginoo. Ano man, ang tulong sa Diyos mga higala, mao kini ang magdadala kanato ngadto sa kaluwasan. Ang tulong sa Dios higala mao kini magahatod kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Mula nga igsuon kahaponon, ato ani nga ginahimo higala, ato ani ginabuhat sa matag karon unya mga igsuon kay na masinta nga diin higala naay mga tao nga nagkinahanglan og tulong igsuon sa Dios. Dili lamang higala nga sa matag adlaw bukaon ta igsuon kaya sa pisikal nga bahin kun dili atong kinahanglan higala usab ang pulong sa Ginoo. Higala importante ning kahaponon nga makabatunta og tinuod nga paghigugma diha gayud sa Dios. Importante higala nga makabatunta og tinuod nga relasyon diha gayud sa Ginoo mga kaigsuonan ko. Dili higala relihiyon ato ginapaabot ning kahaponon dili pundok higala kundi relasyon lamang kini diha sa Ginoo. Importante di ay mga igsuon nga makabatunta o tinuod nga relasyon diha gayud sa Dios. Importante nga makabatunta o paghigugma diha gayud sa Ginoo. Anuman kay ang Dios sigala mo'y una nga nahigugma sa atong kinabuhi. O tungo sa gugma sa Ginoo yang gipadala ay ang tugtong anak nganhi sa kalibutan aron kumpisa kadto nga mutuo musalig kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Igsoon ingon ni ana ang gugma sa atong amahan nga atuwa sa langit mga igsoon iyahan nga ginahatag yang nga ginasakripisyo ang yang nga tugtong anak nganhi sa kalibutan aron lamang kita, aron lamang ikaw ako makabaton sa kaluwasan. Higala ning kahapon importante mga higala, mga igsuon nga makabaton ta sa kaluwasan mga igsuon. Ang kaluwasan igsuon nga ginatanyag sa Ginoo libre kini mga igsuon, walay bayad. Ang gitawag na kaluwasan na atong pabatunan niining kahaponon. Nga usahay, mabisita, luyo, sa ato ang kabisi sa atong mga trabaho, apan mga igsuon, nagkinahanglan po ta o pulong sa Ginoo. Nagkinahanglan ta o Diyos sa atong kinabuhi mga igsuon. Dili lamang nga mukaon ta diya sa matag adlaw, dili lamang igsuon nga atong apuskon ang atong kagalingon, dili lamang higala nga atoan nga atimanon ang atoang kagalingon, dili lamang higala nga atong paninduton ang atoang kinabuhi, kundi mga igsuon importante higala nga atong paninduton, atong pagapuhon ang atoang kalag mga igsuon. Higala ning kahaponon gihigugma tas Ginoo. Gimahal ta sa Dios mga kaigsuonan. O tungod gumikan sa iya nga dakong pagmahal diri kanato higala. Iya nga sakripisyo gayud. Iya gayud nga ginapadala ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan kung atong makita mga igsuon nag-inusarang anak kay matud pa sa Biblia sa Juan 3:16 nga nag-ingon naghigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o tungod niini yang gihatag, yang gipadala ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron pinsa kadto nga mutuo o musalig kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Higala dinhi sa kalibutan ang maong kinabuhi lumalabay lamang. Dinhi sa kalibutan ang maong kinabuhi dunay kinutuban apan mga igsuon
kung anaa ka sa Ginoo, kung diha sa Dios higala, kung atong maangkon ang Ginoo sa atong kinabuhi higala, sa diha nga ang Dios magapuyo sa atong kinabuhi higala, makabaton ta o kinabuhi nga walay katapusan. Kinabuhi nga walay katapusan, mga igsuon, ang ginasaad sa Dios diri kanato higala. Higala wala kamo anhi mining maong dapit aron lamang pagdala o pundok. Wala kamo anhi mining maong dapit aron lamang pagdala o relihiyon. Kung unsa man karon mga kaigsuonan ang iyong nga ginatuhuan, mao pod kana ang akong ginatuhuan higala. Naway lain si Jesus Christ namatay dito sa krus sa Kalbaryo 2000 na katuig ang nakalabay. Importante diay mga igsuon nga makabatunta og Kristo diya sa tuang kinabuhi. Importante diay mga higala nga makabatunta og Dios sa atong kinabuhi, mga igsuon. Kung atong nabatunan, kung atong maangkon ang Dios sa atong kinabuhi higala, atong nabatunan ang tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kalinaw diha sa atong kinabuhi, mga higala, mga igsuon. Dako ang iyang paghigugma diri kanato, mga igsuon, wala siya magsapayan kung usay dangatan diha sa iyang kinabuhi. Apan ang nagpasulabi diha siyang hunahuna na ikaw ug ako makabatong sa kaluwasan, makabatong sa pag-ong kinabuhi, makabatong sa buhing paglaom, mga higala. Unang gihimo niya ang tanan, ibuhat niyang tanan higala, para lamang kitang tanan, ikaw o ako, mahikawas gikan sa kasalanan, para lamang ikaw o ako higala, praise God, makabatong sa pag-ong kinabuhi. Higala gibayran na, ginabayran ang tanan ni Jesus Christ dito sa krus higala. Ang tanan natong mga kalapasan, ang tanan natong mga kasalanan, gidala na dito sa krus sa Kalbaryo. Diha sa iyang kamatayon, uban sa iyang kamatayon, ang tanantang mga sala, kinagalaan na ni Kristo dito igsuon sa krus. Ilansang na uban ang atong tanang kasalanan. Ingon ni ana higala, kung atong makita, kung atong matanawan, mga igsuon, kung atong mahulagway, kung unsa ang gugma ni Kristo diya sa imong kinabuhi, diya sa akong kinabuhi, nagpakamatay siya tungod kanimo o kanako higala. Higala makasasala ta, masalay punta, mga igsuon. Apan salamat sa Ginoo, bisan pa man sa atong pagkadautan, sa atong pagkamakasala, sa atong pagkahugaw, diya sa atong kinabuhi, apan gilukat kita niya ni Kristo higala. Giugasan niya ang atong kinabuhi, pinaagi sa hamiling dugo higala. Gilimpyuhan niya ang atong kinabuhi gikan sa kasalanan. Ihawanan niya ang atong kinabuhi higala. Ingon ni ana ang gugma ni Kristo sa imong kinabuhi. Imahal ka ni Kristo higala. Igugma ka niya. Grabe ang gugma ni Kristo sa atong kinabuhi. Ay nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Isaiah 1:18 na nag-ingon nga bisan unsa ka pula itom ang imong sala diha sa Dios, apan kaya niya kini nga hinluan pinaagi sa iyang humiling dugo. Ingon ni ana, mga higala, ang gugma ni Kristo sa atong kinabuhi. Hinluan na niya ang atong kinabuhi higala. Ipasaylo na niya ang kanantang mga kasalanan, hinumdumi, gimahal ka sa Ginoo. Higugma ta niya higala, ipasaylo na ang kanantang mga kasalanan. Inaagi lamang sa iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo. Hiugasan niya ang atong kinabuhi. Ilimpyuhan niya ang atong kinabuhi. O pinaagi lamang kang Jesus Christ, diha lamang kaniya igsuon makabatunta
diha sa kaluwasan.